akong Katrin, mahigdaanan. Nangandoy ko, ikaw inday nga makauban. Sa higayon, ako minawon. Ngadaan ko nga motawag ka sa akong cellphone. Kalit lag mikiring, mikiring, mikiring ang cellphone ko. Ug ako nakurat, nakurat, nakurat sa pagtawag mo. Sa akong pagtubag, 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 mingilat ka. Kigimingaw ka na di ay sa ako wa ko damhan na magkakita ka, na may anak ka na di ay og dunay bana. Ato di ay imurang gihilom ang gabaraba inday di gyud magpahibalo. Kalit lag mikiring, mikiring, mikiring ang cellphone ko. Ug ako nakurat, nakurat, nakurat sa pagtawag mo. Sa akong pagtubag, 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 minggilat ka. Kay gibugbog ka na di ay sa imong bana. Inday nga pinangga ko, gigabaan ka. Ha? Ha? Oo? Siyos?